makasasala. Kahimo kita mga buhat sa pagpakasala. Kaya mo ka na ang ingos Biblia kayo. Kumatuuran ka na. O di kayo mamakat ang Biblia kay pulong kini sa Ginoo. Nga nag-ingon siya kitang tanan at ubangan niya makasasala. Mga hindi ka matingala, nganong kapamakat ka. Nganong kapangawat ka, nganong kapangilad ka. Kaya mo ka na manifestation sa atong pagkamakasasala at ubangan sa Diyos. Ug ang tanan natong sala ingon pa ang Biblia atong bayaran. Kaya ang silot sa sala mao ang gitawag kamatayon. Ang pisikal nato nga kamatayon moabot gina sa tao. Musugot man ka og dili, moabot ka na siya. Kano sa wa kita masayod kung kano sa moabot ang kamatayon. Pero ang atong masiguro lang nga moabot gyud ang gitawag kamatayon kanato. Wa kita masayod kung unsa nga pamaagi, either sa sakit ba o disgrasya ba o sa atong pagkatiguangon ba. Wa gipili nga edad ang gitawag kamatayon. Wabot ka na sa tao, either tiguan ka o bata pa ka. Kaya kung ang tao na ito, minteriyo karon klasik-klasik kadakon. Ang gitawag mga pansyon. Pagpailat ka na ang kamatayon, wa gipili nga edad. Wabot ang gitawag kamatayon, kaya mo ka na ang bayad sa sala nga nahimo sa atong ginikanan nga si Adam o si Eva. Pero ang gisgutan nga bayad sa sala nga kamatayon mao kanang gitawag espiritual nga kamatayon. Ang paghimulag sa atong kalag sa presensya sa Dios sa wala nagay katapusan ug wa nagay higayon nga makahimo siya sa pagbalik sa relasyon nga naputol between kanimo ug sa Dios. Mao kana ang bayad sa sala gitawag kamatayon. Pero gala angay ka malipay ug angay ka masayod karon. Nganong gasaulog kita sa gitawag Christmas karong Disyembre 25 kana nga adlaw 2000 ka tuig na ang naglabay gipadayag sa Dios ang iyang dakong gugma kanimo nga taliwala sa imong pagkamakasasala sa atong pagkamakasasala ang Dios na gugma kanato. Kung anong ingon niya sa Juan 3:16, John 3:16, pamilyar kayo ka ng bersikulo kanimo. Tingali daghan kanato ang naka-memorize ana o naka-familiarize kana ang bersikulo. John 3:16 nga nagingon kay gigugma sa Dios ang kalibutan, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, which is the Lord Jesus Christ. That whosoever nga kung ikaw mutuo kaniya, ikaw dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nag-andi ang Diyos sa kalibutan aron kitang tanang tao makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kaya dunay dapit na padulngan ang tao human sa gitawag kamatayon pero sa pag-abot baka sa Diyos sa pagbalik niya. Di ka dapit lang ang padulngan sa tao, ingon sa Biblia. Ingon sa Biblia, adunay impyerno o adunay langit. So asa nga dapit gusto nimo spend ang imong gitawag eternidad. Asa nga dapit gusto nimo nga padulngan sa imong kalag. Ang impyerno gihimo sa Dios para sa Satanas o sa iyang mga angeles. Apan kung ang tao mapili sa pag-reject ng Jesus Christ sa iyang kinabuhi, dapat usab ka na nga padulngan sa iyang kalag kung iyang i-reject ug imong isalikway si Kristo Jesus sa iyong kinabuhi. Apan ang langit sa simple ug yano kaayo nga pamaagi nga gihatag ni Kristo Jesus pinaagi sa Biblia, pwede nimong ma-spend ang gitawag eternity nimo ang imong kalag, pwede nga mupaingon sa langit pinaagi lang gid sa simple ug yano nga pamaagi nga gusto sa Dios nga mapadulngan nato ang gitawag langit. Ingon ang pulong sa Ginoo higala paminaw. Ingon pa niya sa Juan 14 versikulo 6, John 14:6, ingon pa niya, I am the way, the truth and the life. No one can go to the Father except by me. Walay sibisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas pinaagi kanako ingon pa ni Jesus Christ. Kay siya lamang ang kamatuoran, ang dalan ug ang kinabuhi. Dili ang relihiyon nato ang dalan kung kita makaadto sa langit. Kay walay bisan usa ka pulo nga mabasa na siya nga ang puno niya to ang mga relihiyon aron kita makasiguro dito sa gingarian sa Dios. Walay masulat o wala nasulat ana sa Biblia.
Kaya yun pa ang pulos Ginoo, si Kristo lamang ang dalan padulong sa langit. Ug siya lamang ang kamatuoran. Ha? Ug labaw sa taon, siya lamang ang kinabuhi. Higala ako nasayod karon sa batag usa kanato nga naa sa atong kasing-kasing, naa ang mga pangutana, naa ang mga kasubo, adunay mga kahadlok. Nga kumabot ang gitawat kamatayon sa atong kinabuhi, wa kita masayod sa dapit nga atong padunggan. Mao kana ang realidad o kamatuoran nga mabasa nato sa Biblia. O kita sa gitawat kahadlok kay wala tao karon. Ha? Wala di mahadlok. Nga sumabot ang gitawat kamatayon. Gusto ka gitawat kahadlok nimo kung asa padunggan, kung asa padulong og imong kalag, matubag ka, matagan ka na siya o gitawag husay. Gusto nimo masiguro ang kabuhing wala katapusan, kumani nga kinabuhi karon kumabot ang kamatayon. Kung gusto nimo nga maangkon ka na nakasiguruhan ni gala, simple og yano kayo nga pamaagi. Pinaagi sa hilom nimo nga pagkampo inyo. Igala palihog ingna siya. Si Kristo Jesus na sayod sa kasing-kasing nimo karon. Ingno nimo siya pinaagi sa pagkampo. Ginoo, ako usa ko nga makasasala. Pinunsunan ako ang akong sala para nimo. Dawaton kanako nga akong Dios, personal nga manuluwas. Sunod ka sa akong kasing-kasing. Himuon ka na akong Diyos sa akong kinabuhi. Pinaagi niya na nga pagkaampigalan na sayot ang Diyos, nakadurot ang Diyos niya na nga pagkampo. Na ang Diyos karon sa kasing-kasing mo, nanuktok siya. Na kung ablihan ni mga imong kasing-kasing karon, bato ni mo siya, sunod sa imong kasing-kasing, siya mo pulang niyo kay mo ingana niya sa iyang pulang sa Biblia. Sa Dayat Kapitulo 20, ikaw siya, nanuktok siya sa kasing-kasing karon. Higala, ayaw na palabya kiningay gayon sa imong kinabuhi. Kaya sa ang tanan, wa kita masayod kung mas arataman ang kinabuhi ito niya kalibutan. Mintras makahimo pa ikaw sa pagpili sa desisyon. Nga imo siyang himuon nga Diyos ug manluluwas sa imong kinabuhi, pasudla siya sa imong kasing-kasing. Karon nga adlaw, dili sa reliyon nato, kundi pinaagi kang Kristo Jesus, mabalik ang atong relasyon ngadto sa Dios. Dawat na siya sa imong kasing-kasing karon. Tuyi siya. Himuha siya nga Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi. Pinaagi sa imong pagdawat kaniya sunod sa imong kasing-kasing. Salamat kayo higala niya kabuntagon karon. Salamat kataliwala sa kabisi nato nini mga panahon pagpadingkaw para sa atong pamilya, pero ang Ginoo na igugma nato na ang Biblia dili lang kay ang pagkaon mo gikinahanglan sa tao karon, kundi ang Biblia mo na pinaka-importante kayo ang necesidad na gikinahanglan sa tao ang pulong sa Dios. That's why nag-abot ang pandemic karon sa tibuok kalibutan, kaya ang tao nakalimot na nga adunay Dios. Doon sa higala hinumdumi nga adunay Dios karon, nagpabiling, naggusto niya nga ikaw mibalik ug muangkon sa relasyon kaniya. Salamat kayo tuguti nga mag-ampo ko para kanatong tanan niya kabuntagon karon. Salamat o Dios sa gayon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong pagkamaygugmaon ug sa imong pagkamanunuyon. Nataliwala sa among pagkamakasasala, ikaw nagpadayag sa imong dakong gugma kanamo. Pinagi sa katayon dito sa Cruz Calvario. Salamat pag-usab sa mga katawan nga nagapaminaw dili nga pagway ang akong paghanyo, amahan nga langiton nga ikaw magapanalangin kanila. Napaka-maayo Dios sa ilang mga negosyo ug sa ilang mga trabaho. Pinagi Ginoo sa imong pagpanalangin kanila, mailan ikaw nila sa ilang kinabuhi. Salamat sa ninyo kabuntagon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Igala kung adunay mga pangutana ikaw, gusto ikaw nga masayod pagyud dugang sa Biblia, pwede nimo bisitahon ang iglesia o ang simbahan namo. May muta sa Jesus Saves Fundamental Baptist Church, Stenton, Bulwa, St. James Hill, nalang din sa Bulwa, unahan sa Ibisa, Ibisa, May muta nga